hugas ta. Kaya para di tayo yawan ni uli. Ligo sa mga aga kaya para fresh. Fresh. Pak fresh. Lakaw ta. Ligo ta kay mulakaw ta. So, before ita mulakaw no. Muas ta kahoy kay sugo bre kong mama basi malimtan ni. Yawan na sa ta. Aray. Kahoy tulid. Muong ko niyang hayhayan dito sa sud kay walay pa uga mo nilabhan. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga. Another day, another life, another blessing na sa no karon. Para April. Tanaw na kong kalendaryo. So, April 30 na mga kana, April 30 na no. So, hapit na matapos April no, hapit na matunga-tunga sa buwan. So, karon dahil iwas sa bagyo no, wala na uwan, medyo dagom-dagom na lang no ang panahon. Kunya karon dai adto ko pa dong sa kang master no. Kay mangumpra daw siya materyales, amo to sa materyales niya pangumprahon. Basta kay mangumpra daw kuno pauban siya sa ako mangumpra siya. So ato ta dito ganihara to nag-chat niya. Saon taman, namo koy trabaho dito ako sa trabaho then lakaw na ako dito. Kaya among daan mga gaw, update sa among daan no. Medyo niubos na ang tubig pero pa juta kuan. Kinahanglan pa juta motusla gamay kay pamatay jet ski. So jet ski. So mga ato ta pa dong ka master paspas na kay nagchat to si master nga asa na daw kuno ko. Kapamukong yun, kapamukong. Yes, ngapon. Gaya mo eh. Diba? Apil ka? Hindi na po, kapag ko naputula sa alas 4. Medyo klaro-klaro. Wala lang po na. Ha? Napay? Napay na yung memory eh. Maka-vlog pa tanan eh. Katag na yung mga largo sa kanang kama. Kung sa'yo mo sir, dara ako, basahan na. Basahan na, mahal ka. Nakang tagkabasa baka na na. Sa akong daidali ba? Nalimot na kong dag sa pugong. Limot yung punot bras. Klase pa rin ka? Ito lang ko mabot boss. Ha? Ito lang ko boss mabot. Ito guard. Bye. Asa tagpila? Ingat nilang 200 ka. Natindahan kay self-service. Thank you te. Tag 3 niya? Tag 2 ra sukli. Thank you. Namaga ang pagong tag 3 pero akong giuli ang sukli piso kaya abi na tika santa. Asa na karon si Bigman no? Ngita ang Bigman no, si Bigman re. Pangitaon kay mahom tag charger, lubot ang cellphone. Work close na, work close. Close na dire. Ugma lang ko. Ba, bigay no? Pag basta na abli ugma. Kasi basta abli karon ba? Oli ko ba ano mabli man sila? Problema. What's up mga fuckers? Ako ning idol nito. Mo ni mong ano, mo ni papalit ako materials ni sir kay. Ano ni project kay Charles? May project wala na may muncher. Pero ato karon wala pa may nakumpra. Ipapil po na ko ni sir. Basi pwede ni mabutang ano kasi rugby. So, ari lang sabi sa patusan wala pa may kumprang materials. Ari may sa patusan mili dire. Baga pambaga. Kani sa patusan sir, dugay gid dire sir. Ano ba gini mahalin? Para imo gina? Na? Para imo ni. Mahal ginay. Ila mi. Pagitaon tong Paris na. Wawa ni mamahalin mo ni Paris. Para imo. Sa Paris na sa. Mahal gina. Dira ang Paris din. Asa? Ana? Hindi ra yung Paris. Kumba? Puta na ko na. Kani? Pre, don't inana pre. Di mi na ban sa Di bitaw rong spelling wrong mong sila dili. Nindot kay basta mga checkered na. Checkered na. Lubito. Mga cheaker. Tunay kay na. May Paris. Tara. Ayos kayo basta checkered Charles no? Pre, don't inana pre. Nindot kayo. Pero sila para pagbumbay mo sila. Ano kang mumpay? Liga sa ko, liga. Tangtangkil. Bungon kanting ang among usay. Ikaw na kanina. Wa man tay kuan sir. Nindot ang tanim bag sir. Nindot ang tanim bag. Nice soundtrack. Tama mo sa katong Kwarta rewa. Wa buta di buta magauting og kan but.
Ingat lagi kayo. Budget rin ko nga na. Pambasket man ka. Kaya pwede rin yun. Basket ba? Kurus ko man. Pila tili mo day. Oh, dua. Pila sokod. Saya pagkutana day. Sakto rin ay. Tapos na. Mga. Bro? Ilang na po? Naya niya 43 sakto rin ay. Gi. Inutong daw? Mahal po. Ya, bungkat. 1.8 lamang. Balik. Let's go. Nah. Gaan ang Nay. May napilian. Kaya may kwarta. Nagsabot na sila mga sa design na naman. Muna ni design na naman eh. Karo para sa paano? Karon nga Holy Week. Karon ko rin ng Bernes mo gawas. Yeah. Sabot na sila sir sa kanang kwan. Mama ni Charles, si ate. Para sa kwan design. Charles. Umat na mangumpra. Nya asa ato syudad. Yes sir. Ito rasa. Pagkawasi ta rasa pa. Sa rasa pa na. Ayo tingnan may 8. Ako sa i-fix ako schedule. Pero yung basahon, ay ito lang ikaw. Buang yun natin ito. Di ma-zoom de. Basta, kaya ra? Kaya ra. Liters, no? Inamil. Matik. Kinit gwapo lagi nilagay. Labot na. Bagga ba yung presyo? Tama te. Mahal kayo yung foam lagi. Bye. Selamat. Kita tahu mak. Ya, dia juga. Ah, saya mau. Oh, dia lah tu maglakaw na ko dai. Bye. Masih gua, kan eh? Lah, deh. Ayo, baby. Ayo. Kan dia juga morder. Ada na kay? Okay, bye. Ugma. Abtan. May pagka-abtan. Kring traffic light eh. Muli magdag traffic. Naman ta dito sa simento, ug suroy-suroy. Ari na buta balik sa ano? Ari buta balik diri sa tubig na pud ba? Para pangagod. Mentag mo init na sunod adlaw no ay para kuan. Mauga na siya. Wala namin tubig dire kay ang pangagod ani. Pindot kayo. Sayog yung buwan no? Ga sayog yung buwan ga. No, sayog yung muno. Ay, sa buwan. Tara buwan ay naglakaw-lakaw. Ako gaga antay. Lah, tingog ko. Gaga. Handshake be. Handshake gamay be. Handshake na gamay. Ada yun. Nice like ko. Wa man nakita. So mo sa nang karong adlaw mga gano mo day gitawagan ko ni master kay na siya booking no na siya project katong kuan karo para karong maabot Bernes pitsa 15 nya. Karon Miyerkules na tay kaog mahibis. Usa ra ka adlaw na mo trabaho no ang katong karo pero ingon si master nga walang mahirap sa magaling no. So ari na testingan niya ang moto og kaya magid bro paminaw ko kaya ra kana namo. So karon na Miyerkules nata may duwa bull club nya. Madiyo ka duwa kay guba akong sapatos. Oh. Kanlat. Pay. Ito sa. Basta kay guba ni siya. Nara. So sakto ra sad no nga di ko kaduwa ron kay basig napula na mo sa akong highlights ba. Highlights nga may klaro. So kung naay ganahan mo sponsor og sapatos diyan no. Willing gyud ko mo dawat bisag sikanhan pa na or dili na kuan kanang inyo lang ginamit basta kay good condition ba lang mo dawat ko mga gano ihatag lang ninyo na ay lang ang boats og kuan tiktak kay lisod kay dagan. So mao siya tanang karon lang no hope ko nga magkita pa tayo balik no ay mo kalimot sa pag-comment, like, share and subscribe no. That's all for today Ganoy TV. Anoy out. See you.